ganda mo tuloy na sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uha-ulo lalinon ang nagtuman bisan tamayon tao di ay bihayon sa tanan nga katawhan ang pahiyon sa Diyos ato nga palabihon daghang kalisdanan atong higsugatan apan siya mag-auban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon ato siya ito sa kalangitan naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uha-ulo lalinon ang nagtuman karon ato siya dito sa kalangitan naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uha-ulo lalinon ang nagtuman sa tumanong ang tanang sugunya samtang may panahon pa ato nga isangyaw ang kaluwasan niya bakit naguman ang kalibutan tapag magasigon kita aron ni paningan sa dugo sa katawhan karon ato siya dito sa kalangitan naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uha-ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uha-ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uha-ulo lalinon ang nagtuman uha-ulo lalinon ang Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasyugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa makausapan ni ining taknaa sa kagabihion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Daghang salamat Ginoong Dios sa mga kahigayunan nga imong gihatag
nga bisan sa kalisod sa panahon pero padayon kini nga programa nga nagasugid nagapugas og mga binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Panalangin ni kini nga programa ug panalangin ni kini nga estasyon. Panalangin ni ang tanang mga tawo nga nagapaminaw. Ipadama kanila Ginoo nga pinaagis paghatag nilag panahon sa pagpamati sa imong pulong ikaw na himuot og unta magadala kinig panalangin diha sa ilang mga kinabuhi. Tanduga ang kasing-kasing sa mga nagapaminaw nga pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran, ug sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol aron mga lagad diha kanimo. O Dios, among gikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan ato sa di pa ta mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usa ning basahon ini ang mga mag-iban usata og pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone. By the way, ato sang pasalamatan si Pastor Joel Tirana dito karon sa lungsod sa Hinatilan. Diin duna sa sila dito programa sa radyo o gina-hook up nila ang ato nga programa. Thank you so much Pastor nga pinagi sa inyong gihimo medyo ni-spread no ang ato nga ato nga buhat. So salamat kayo. Then nagtuo mi nga duna say mga mahimong bunga diha sa imuhang distrito maabot nga adlaw through regional listener. At through radio listener turo sa ato nga program natay mga listener nga makabig sa pagpangalagad sa Ginoo. Atong pasalamatan ang duha nato ka listeners, Brother Noel Rimolta og si Brother Wilfredo Fuadora. Wa ko magdahom ato Brother Wilfredo sa imong mga text ako ang mubunga ba ito og mga desisyon nimo sa pagpabautismo. So congratulations unya diha sa Negros, diha sa Oriental Occidental, sayod ta nga diha sa Escalante na idaghang mga nangakabig dinha no ato sad pasalamatan si Brother Primo Maasin. Okay, ato ning basahon ni by the way na adi tay bisita ron diri si Brother Ralph Luchavez atong kauban sa buhat. Pantuan na siya karon sa sa na-assign to na nagtrabaho sa Camotes while nga nagtrabaho siya dito as evangelist. Padayon po niya nga ang iyang pag-eskwela na hope nga ang Ginoo maga-irogra niya sa umabot nga mga adlaw kahit sa mga pagsulay o mga kawalad-on sa kinabuhi, but God knows everything. No? Salamat Brother Ralph sa imong presence karon ni arong gabi una. Well, ato ning basahon ang kaganina ning buntag no. Kini sige ni kang Sister Philly Disor. Na kini mga Disor family na anis Dolores Ormo, kini silang pamilya ha makaigsunan. Mga listener tani sa radyo karon kaluoy sa Dios bautismado na sila. Okay, ato ning basahon. Good morning Brad John ug Brad Isaw. Sa tanan usa naminaw og nag-view karon naminaw mi karon Brad. Salamat sa pagbasa from Pili Disor. Okay, salamat kayo Sir Pili niya. Sorry nga kaganinang buntag wa ni kinaabta naman sa time no. Unya niya pay imong usa ka text. Okay, maoran ni di ay no. Na kuan lang na dubli lang pag kuan san. Salamat Sister Pili Disor no sa inyong kuan diri sa inyong mga text messages niya. Lipay mi ang usamo sa mga gitawag kanini ang living witness dinhi sa atong program. Well, dili na lang ko kuan higala, di na lang ko unsa ni magbasa daghang mga text messages kay tulo meron diri di si Brother Ralph no ato last text atong basahon sir manguta pangutan naman ni so dili lang usa tanan ni. Okay mga higala sa dili pa
ato sa nga ipalili kang Brother Isaw ang atong monitor diha aron atong hibaluan kung diin dapita o diining lugar nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John ug maayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan ug mga kiglang mga suking tigpaminaw ni atong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga nagsubaybay sa atong program through radio broadcast main man sa atong Facebook live. Kamo amo nga gina-welcome sa atong programa nining gabi una. No, sa ato karon nga ginahimo nga live broadcast do na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers, no? Niya si Pastor Joel Tirana. Good evening. Lanog kayo ta diri sa South Riverside FM Cebu 93.2 MHz. Naka-hook up mo diri always, Pastor Joel ni. Salamat kayo Pastor sa imong pag-hook up sa atong program dinha sa Riverside FM Cebu. Unya maayong gabi sa tanan karon nga mga taga South nga nagapamati nining atong programa. Salamat mga higala, mga kaigsunan sa inyong pagpaminaw nining ato nga program. Niapod si Sister Gay Marie Kalapuan, niapod si Brother Rufino Morino, niapod si Sister Ginaline Lumuntad, niapod si Brother Jisrael Mas Aranyo, minsay amen. Niapod si Brother Plinos Jubel. Mayong gabi ninyo diha Sir John, Sir Libby. Salamat na ana si Dong Isaw. Karon pa ko kita nimo. Sige ko tan-aw sa live nanay Julieta ni sa Himinsulan Kamutis. Gimingaw nako nimo Dong. Salamat sa Ginoo. Oy. Okay. Mayong gabi dira sa imuha nanay Julieta ug si mga kaubanan dira sa Kamutis. As good nga panahon nga wala ta makatingog sab dinha sa radio. Nagkuan man sa na dire nagpaybaw nga nakita mo sa Nanay Julieta nakita mo to sa Himinsulan, no? Nya salamat nay sa imong pagsulod sa atong programa. Lipay ming mo team out hapon ka dinhi mo pakita ka sa atong program. Unang-una radio listener ka lang yun unya nakapangalagad kasi ang uban ko mga tiguang na mingon na matag mahayag mulay pagkamatian. Pero lahi ang imuhang sitwasyon, no? 75 years old ka na. Unya usa pag gini mo nakaplagi ang tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo. Thank you so much nay nya padayon sa pagalagad sa Ginoo. Bahala ng uban o unsay ila apan padayoni ang pagpagigsuod sa Ginoo. Og salamat nga kuan na-miss nagig ka diri sa Kamansilis Church ug kanus pagig ka mabalik dire. Pero okay ra diha imong kahimtang, okay ra sad, no? Thank you kayo nay. Niapods Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang yamin say mayong gabi kaninyo Brother John, Brother Isaw, kay Libby ug sa kaubanan ninyo dinha sa station ug sa mga kaigsunan nagsunod ning programa. God bless sa tanan. Okay, Brother Ronilo, thank you so much for viewing with us. Pero ang tinuod pagasulti Brother Ronilo, 1 week mawala si Brother Libby sa ato nga program temporarily nga di siya nato makauban tungod kay duna siya gihimo nga crusade nya magsugod karong gabi una, no? Nya matapos tingali ni mura og sa Biyernes man tingali sa gabi, no? Unya mauna nga almost 1 week dili nato siya gidinhi kauban sa atong programa. From time to time makita ra gyapon nato siya pagbalik. Thank you. Niapod si Pastor Joel Terana, kumusta diha Brother Ralph? Niapod si Brother James Panis watching from Kinatarkan Island. Mayong gabi mga kapaglaom. Greetings from Kinatarkan Island. God bless ninyo. Mayong gabi sa tanan nato mga kaigsunan ug mga kaiglan dinas Kinatarkan Island. Labi na sa mga Panis family. Mayon man sa ato nga suod nga amigo si Brother James. Salamat sa imong pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa. Okay, Pastor Tirana, regards me diha sa imuhang distrito. God bless and more power. Niapos Brother Roger Villafuente, minsahe mayong gabi ninyo tanan diha. I'm watching and listening here in Germany. Okay, pre, mayong gabi diha pre. Salamat yun pre. Gabi sa asa ka mo adto pre, madalagid sa imong kasing-kasing atong programa. And hoping nga okay ra ka diha. So di man ning magdugay kay talagsaon ra mo puning naangko niya. Ang iha mga kontra dili kay dugay. So pre, pagbalik nimo sa Pilipinas pre ug naa kay makaplagan diha
palihog lang ko dad ko rig Catholic Encyclopedia Volume 4 na diri na lang ang bayad pre. Diri na lang ang bayad. Again pre, Catholic Encyclopedia Volume 4. Kung doon na kay time ba, unya diri na lang nako bayran pag abot nimo diri sa Pilipinas. Thank you so much pre. Niya po, Brother James Panis, suroy din sa isla kapag laom isaw. Puhon, Brother James, kung makalugar, tugos Ginoo, makasuroy rin kita balik din sa isla. Dinihasab sa itong Pikas Monitor, mga kaigsunan o mga kiglan, ato nakita nga nakiguban ka to ang ato nga mga kaigsunan sila si Brother Alvin Resor, watching from Kadawan. Mayong gabi ini mo din kay Alvin, uban sa imo nga tibuok panimalay. Niya pod si Sister Ginaline Lumuntad, niya pod si Sister Tris Jamin Jamie, niya pod si Ninami, niya pod si Brother Dodger Raiko, niya pod si Brother Bob Rituya, niya pod si Brother Milo J. Silasul, niya pod si Sister Arlene Bulambaw Uliamot, unya niya pod si Sister Jeannie Rama Fermin watching from Negros. Mayong gabi ninyo din tanan, Sister Jeannie, uban ni Brother Ariel o uban sa inyo mga kabataan, labi na ni Sister Nini o ni Brother Nonoy Solibio din mayong gabi kanyo tanan o tanan natong mga kaigsunan sa Victory Church. Niya pod si Brother Andy Nubal, niya pod si Mens Gabizay, si Nadhan Hidokos, niya pod si Brother Roger Nubal de los Santos. Oy, Brother Roger, salamat sa imong pagbiyo. Salamat kayo sa panalangin nga imong pakigbahin dinhi sa amoa. Wa jud minimo malimti. Salamat kayo, Brother Roger. Niya pod si Sister Ann Kaumiran, niya pod si Brother Abner Dualio, niya pod si Brother Milmar Iskalikas, niya pod si Brother Dudong Oftana, watching from Kinatarkan Island. Mayong gabi nimo din Brother Dudong, nya imong tibuok panimalay usab, mayong gabi inyo tanan din niya pod si Sister Julita Gagabuan Dumas, niya pod si Sister Ninya Nicole Sumalinog, Brother Elmodam Flores, niya pod si Gisli Alisuso, G. Merced, niya pod si Sister Celine Ruiz Mindaros, Brother Glenn Tumampos, niya pod si Brother Luel Nodalo Estrera o si Sister Dizami Olita Dizon. Niya po yung mensahe niya po yung mensahe nga napuno si Brother or Sister Gisli Alisuso. Brother, pa-shout out ko sa Agutayan Buog Church, Zambo Sibugay, labi na ni Elder Joel Sindoon o ang akong mga pamilya diha Alisuso family. God bless us all. So mayong gabi no sa tanan nga mga kaigsunan sa Agutayan Buog Church o sa kini ang kang Elder Joel Sidon o sa Alisuso family. Niapos Brother Edward Jenner Reyes ang mensahe mayong gabi sa tanan. Niapod si Sister Julita Gagabuan Dumas, mayong gabi Brother Libby og sa imo mga kauban brother. Mangumusta ko sa San Isidro Leyte sa mga Mauring og Lumpak family gikan kang Alberto Mauring. Mayong gabi no sa tanan nato mga kaigsunan dinha sa San Isidro Leyte sa mga Mauring og Lumpak family. Niapod si Sister Gisli Alisuso ug sa among barangay Captain Jose Sidon. Niapod Brother Bob Rituya, mayong gabi ninyo Dong John, Brother Isaw ug Brother Ralph watching from Tuburan, Cebu. Mayong gabi isab ninyo din kay Bob. So sa pagkakaroon mga kaigsunan, wala naman tayo nakita nga mga mensahe nga napuno sa ato nga live broadcast alang sa pagpadayon sa itong programa. Ato suday nga pasalamatan ang ato nga 23 viewers o ang ato nga 32 sharers sa ato nga live nining gabi na. Salamat sa inyong pakigdugtong o pagkiniang tabang sa ato nga radio ministry mga kaigsunan nga mas spread out sa tibok kalibutan pinagis inyong pag-share sa ato nga program. Well, alang sa pagpadayon sa itong programa, ang panahon na hatag kang Brother John. Okay, daghang salamat Brother Isaw nya. Daghang salamat aning atong pagasaluhan karon nga pangutana ni Brother Silso Tumampos. No, Brother Silso Tumampos, dugay-dugay na ning imong pangutana pero gituyo na kong madugay ni kay that time nga niabot ni sunod-sunod jud ang mga pangutana mahitungod ani, mahilom lang tagkadali unya mobalik na pod
Nya sayod ko nga kung kininang bahina mo hisgutan na gani pod na ana sa daghang gyung mo kubit ani na daghang mo komentaryo na daghan sa ngutana pero okay lang no kay gikasaad man na namo nga mindras may magpabilin pang magpakisusi ining bahina amo gyud taga pagtagad no brother kananang Silso Silso Tumampos yes brother Silso Tumampos salamat kaayo sa imuhang imuhang pangutana. Ako ning basahon, hi, I'm always listening and watching sa inyong program. Mani, nga na taga-isad kuno ninyo og pagsabot og pagtagad ang Juan 5:18. Gireject na ni Kristo ang adlawng igpapahulay kay iya namang gilapas. Salamat. Okay, Brother Silso Tumampos, salamat sa imong pangutana. Dire nga matod pa nimo, I'm always kanang listening and watching sa inyong program. Tagain ninyo og pagtagad ang Juan 5:18 kay kanang adlawng igpapahulay. Giunsa na ni Kristo matod pa nimo, iya nang reject kay iya nang gilapas. Ang tinuod nga pagkasulti Brother Silso Tumampos, no? Brother Silso, bilang ikaw usa sa mga Sabbath breaker, dili ka nagbinugtong o nag-inusara sa pagbati o paggamit ni ining bersikuluha din inyo nga gipalabas nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. Pero taga-ikuno og pagbalansi sa imong hunahuna. Kung atong basahon ang Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 nagingon, og naabot sa Jesus didto sa Nazaret sumala siyang nadak-an, og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlawng igpapahulay. So ako ra guning basahon Brother Silso Tumampos ang kinini ang gihisgutan dinhi sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 16. Ako ning basahon sa Lucas 4:16 ug 31. Unya pamalando nga kay ato nang balikan karong taod-taod ang bersikulo nga imong gigamit sumala sa Juan Kapitulo 5 versikulo 18. So anhi una ta aron atong masabtan ba kining mga bahina. Kay kanang Mateo 5 o Juan 5:18, dili man na gikan kang Kristo, gikan kana sa mga Hudiyo, sa mga parasiyog iskriba, nga nahimong kaaway ni Jesus, din si Jesus nagapang-ayo og mga masakiton sa adlawng igpapahulay, ug tungod ni ana, gihatagan kana og bati nga impresyon sa mga Hudiyo, sa mga parasiyo, nga matud pa nila gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. Iya nas mga Hudiyo dili na kang Kristo. So ni ay kuan Brother Silso Tumampos taga kuno ni og pagsabot din gihisgutan dinhi sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 ug 31. Akong basahon unsay gisulti dinhi sa Luke chapter 6 Luke chapter 4 verse 16. Akong balikan sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 ingon ni ini ang ato nga mabasa. Kay di akong ato ning basahon sumala sa Kapitulo 4 versikulo 16 sa kinini ang Lucas. Unya kanang imong giingon nga gi-reject na ni Kristo, gilapas ng adlawng igpapahulay, ato lang ng tugutan apan dili nato uyunan. Aron lang pod ba nga masabtan kini nimong puntuha. Nagingon dinhi, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home. Nining dapita sa kananaang Nazareth, dinhi gyud magdako, dinhi magtubo si Ginoong Hesus. Busa ang mga tao nakasaksi o nakakita gikan sa pagkagamay niya hangtod siya nagtubo nga nagdako. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual. Brother Silso Tumampos, kaning ingon he went as usual. Iyang nabatasan,
iyang naandan, ha? He went as usual to the synagogue on Saturday. Wa magingong Sunday, ha? On Saturday, and stood up to read the scriptures. Atong tugutan sumala sa 5:18 anha taron diha sa Juan nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Tugutan nato apan dili nato uyunan. Kung gi-reject na, gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Nganong nahimo pa man niyang nabatasan una kinaiya nga sa matag adlaw igpapahulay tuwa siya sa sinagoga kung gi-reject or wa na ni gisunod ni Kristo. Nahimo niya na kinaiya og nabatasan niya nga sa matag adlaw nga igpapahulay tuwa sa sinagoga. Dinhi sa The Living Bible gisgutan gid dinhi, matud pa, he went as usual to the synagogue on Saturday, wa magingon on Sunday. Nan kung wa na ginisunda pa ni Kristo kining adlaw ipapahulay, nganong iya pa mang makinaiya og mabatasan pa niya nga inagkasabado tuwa siya didto sa simbahan. Hinumdumi Brother Silso Tumampos nga kining adlaw igpapaulay ikaupat ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. I repeat, ang adlaw igpapahulay ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo. So standby, mo post usa ta. Basta ang adlaw igpapahulay ikaupat ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. Karon niya, sigun sa atong gibasa nga Saturday, Sabado mosulod siya sa simbahan na kinaiya niya og nabatasan. Karon, wa di ay niya makinaiya o mabatasan nga sa matag adlaw Domingo tuwa siya didto sa simbahan, tuwa sa sinagoga. Sa laktod pagkasulti, ang kinaiya og batasan ni Kristo dako og kalainan sa inyong mga kinaiya og sa inyong mga batasan. Na atong basahon sa 31 unsay gisulti dinhi. Then he returned to the Capernaum. So gikan siya sa Nazareth, unya mibalik siya dito sa Capernaum, sa siyudad sa Galilee. And then he returned to the Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Tanawa ka ha, sa matag adlaw Sabado, siya magunsa magwali, manudlo, mag-preach siya. Ngano man tungod kay si Kristo gitawag og the great teacher. Usa siya ka kananang good master, the great teacher. Usa siya ka magtutudlo. Busa iyang nakinaiya nabatasan nga sa matag adlaw Sabado tuwa siya didto sa simbahan kay man lagi ang mga tao sa panahon ni Kristo pulos pa mga Sabbath keeper, dili mga Sabbath breaker. Karon ni atong balikan ni og hisgot ni. Tan-aw na to ragod ni ang imong gi padala diri nga padala diri nga bersikulo sa Juan 5:18. Ato ning tan-awon. Balikon ko ning post ganina sa Juan sa kanini ang dinhi sa Lucas unya ni sa Juan niya anita sa 5:18 ato ning tan-aw dinhi kung nag-ingon ko nga ang adlaw igpapahulay ikaupat kini nga sugo diha sa napulo ka sugo. Kanawa karon kun ang adlaw igpapahulay ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo, unsa ka kasigurado bilang usa ka Sabbath breaker nga wa na nasunda og tumana ni Kristo ang adlaw ipapahulay na samantala atong gibasa na kinaiya og nabatasan niya nga tuwa siya sa sinagoga kung tinuod pa ang inyong mga dinahom-dahom ug una-una nga wa na nasunda ni Kristo. Karon ang prinsipyo mao sumala sa Santiago 2:10 kay bisan kinsang magatuman sa kinitibukan sa kasuguan apan naglapas sa kabahin ini siya nahimong malinapason sa tanan ini. Karon kun atong nuntan, atong tugutan kanang inyong hunahuna nga gilapas ni Kristo, gireject na ang adlaw ipapahulay. Ang naglapas usan naglapas ta tanan. Mulabas karon nga si Kristo unsa di ay siya malinapason. Nagwa na siya nagsunod niya na. Unya daan man siyang nagsulti sumala sa Mateo 5:17-18, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ini. Sumituman si Kristo, dili siya ingon nga nagsupak.
Unya karon ingnon ninyo na karon ang naglapas usan, naglapas mas tanan. Unya agatong tugutan apan di lang nato uyunan nga gilapas ni Kristo ang adlang ipapahulay. Gilapas niya ang tanan, mulabas na Brother Silso tumampos nga si Kristo malinapason. Unya niya ato niyo ang tinuod pagkasulti Brother Silso kung kanang gitawag comprehensive reading, importante na nga i-apply na nato. Ang kadaot lang yun sa inyo ha, uban sa mga Sabbath breaker, nga nahimo mga Sunday keeper, anhiragin mo tugpa din hidayon sa Juan 5:18. Unya kanang Juan 5:18, dunay duha ana ka issue din ha. Unya, ang kana raging usa, kanang sa adlang ipapulay mo inyong gitagad. Ako masaho na. Dini sa kaning MBB, sa Maayong Balita Biblia, akong masaho dini sa 18, ingon nini. Tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay. Unsay gilapas ni Kristo? Ang balaod sa adlawng igpapahulay og dili ang adlaw nga igpapahulay. Tandaan nato kana. Karon kun dili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan og ingon ini ginapakasama siya niya ang iyang kaugalingon sa Dios. So dunay duha ka mga punto o issue dinhi. Kaning pagpangayo ni Kristo og masakiton sa adlawng igpapahulay, matud pa sa mga Hudiyo nga iyang gilapas ang balaod sa adlawng igpapahulay. Ang gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, dili ang adlawng igpapahulay. Tanawa, kini bang tawo nga giayo ni Jesus, no? Atong tandaan, gikahibalag man ni sa mga Hudiyo. Ug unya, pag-ayo gid sa Ginoo aning tawhanaing siya, tindog, lakaw ug dad-a ang imong higdaanan. Milakaw siya. Ug unya, kanini ang paglakaw niya, nakit-an siya sa mga Hudiyo. Niya akong masahon sa 5:5 sa Juan. Nagyon. Og si Jesus, miingon kaniya, tindog, dadang imong higdaanan og lakaw. Og diha-diha, naayo siya og gidala niya ang iyahang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. So ang pag-ayo ni Kristo masakiton, adlaw tong igpapahulay. Unya, nagingon din niya, busa, giingnan siya sa mga Hudiyo, ang tao nga naayo adlang igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang ang imong pagdaladala sa imong higdaanan. Nagyon supak sa atong balaod ang pagdaladala nimo sa higdaanan. Pero si Kristo nagingon tindog lakaw dada imong higdaanan kay ang mga Hudiyo duna sila'y kaugalingon nilang balaod nga gitawag og misna lo nga kini ilang gihalo sa igpapahulay o kon balaod sa Dios nga maong napulo kasugo. Dimudo diri sa 5:18 nag-ingon nga misamot hinon ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kang Kristo dili lamang gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay kundi iya pagyud gitawag ang Dios og iyang amahan ug sa ingon ni ana nagapanginsama siya sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Tanawa, muning duha ka mga isyu apan kining puntuha konklusyon kini og paghuna-huna kini sa mga parasiyo ug iskriba nga gilapas ni Kristo ang adlawng ipapahulay. Unya kay ang naglapas sa usa naglapas man sa tanan og ngano mangyod nga inyo magyong pasanginlan si Kristo. Ingon ni Kristo, ayaw mo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, mianhi kundi sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Gituman na ni Kristo. Karon atong tugutan dili lang nato uyunan nga gilapas ni Kristo ang igpapahulay. Ang naglapas sa usan naglapas man sa tanan. Buot bang ipasabot nga si Kristo nagmalinapason? Oy wala. Kung imong basahon ang Juan 15:10, si Kristo nagtuman sa kasuguan sa amahan o ang adlawng ipapahulay kasuguan kana siya nga amahan, dimudo iya kana nga gituman. So Brother Silso, Brother Silso, tumampos, hinaot pa nga nasabtan nimo ang mga butang nga atong gihisgutan dire. Hope nga imo nga nakuha ang mga punto nga gihisgutan dinhi sa ato nga gipangbasa. Busa dili na pwede nga imong ingnon nga wa mi magtagad o nagreject na kay gilapas ni Kristo gipapawlay. This is an old issue. Wa na karaan dugay na kaini nga gipasabot nato dinhi sa kahanginan. Ayaw kalimot
nga ang paglapas sa usa ka sugo naglapas ka sa tanan. Busa huna-hunaa kung padayunan ba nimo ang paglapas sa adlaw ng igpapahulay. Si Brother Ralph maghatag og dugang pagpasabot og pagpatin-aw ini mga bahina unya Brother Ralph. Okay, daghan kayong salamat Brother John dito ug sa dili pa ko muhatag og dugang pagtagad sa maong pangutana. Ako sa igrit ang ako nga mga kahigalaan ug mga kaigsuonan sa Camotes Island, sa tanan nga mga taga Camotes Island, San Fran, Puro ug sa uban pa nga bahin sa Camotes. Hinaot pa mga kaigsuonan ang Dios magapanalangin alang sa matag usa. Ug dili lang ang tanan taga San Fran kundi ang tanan nga mga radio listeners niini nga programa, ang Dios magpakamaayo kanatong tanan. Ug karon, Okay, ayaw sa mo suggest ako Brother Ralph lay sagbiya diha pagmustaha usa ang imong brother si Pastor Lo Chavez. okay. Minam ako geron nga- kada Daddy Byron minam Oh, na. ako gikumusta nga ako nga igsuon. Wa siya makanhi karon Kuya John tungod kay naglain po ang iyahan nga Oh, lawas. binakagwapa pong babae sa kalibutan imong misis. Ako gi shout out ang ako nga asawa, Gisnel Shane Gaviula. Naas Danao karon Kuya John. Ay, Una maayo. nga kini nga akong pag-anhi, murag aksidente lang yun ni tungod kay ni kuyog ko sa akong igsuon kay di siya maka-drive, gi-invite siya didto sa Karnasa. Unya, Kinatarkan. mao kinatarkan, sorry kayo. Oh. Muna nga naanhin na lang pug ko unya, nihapit gid po ko nimo kay sa tinuod lang mga higalag mga kaigsunan, kanis Kuya John mingawon kog dili kakitaan kay sigon pa sukad pa sa ako nga pagsugod gyud sa pagpangalagad usa gid ni sa tawo nga naka-develop sa ako nga pagpangalagad kaluoy sa Ginoo hangtod karon. Mao na nga bisag asa ko moadto mingawon gyud kog di ko kakitaan ug naay gamay nga bakante ang ako nga panahon mudalikyat gyud ko og anhi dinhis daan bantayan para makakita lang gyud sa ako nga suod kaayo pod nga higala dili lang kay kani Brother Isaw ug uban pa nga mga kahigalaan ug mga kaigsuonan nga makapadevelop sa ato nga pagpangalagad mingawon man gyud ta. So karon Kuya John, mudugang ko sa maong pangutana nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. Gani daghan naman kaayo kag mga pagpamatuod nga gibasa kaganina nga si Kristo wala gyud maglapas sa adlaw nga igpapahulay. Kundili kaning mga butang nga tumo-tumo ug butang-butang lang ni sa atong mga kahigalaan nga di gyud ganahan mo sa ulog sa adlaw nga igpapahulay nga ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo. Gani kung atong tan-awon ng Isaias 45 versikulo 23 sa maayong balita Biblia ug naamoy bayong balita Biblia mga higalag mga kaigsuonan nag-ingon diri, nanumpa ako sa akong kaugalingon ug nagpakanaog ako og usa ka matarong nga sugo nga dili ko nabakwion. Tanawan ninyo mga higalag mga kaigsuonan ha. Gisaad na sa Dios daan nga nagpakanaog siya og usa ka sugo nga matarong ug kining usa ka sugo nga matarong iyang gisaad nga dili na gud niya bakwion. Buti pasabot ug unusay nakabuta nga adlaw igpapahulay diha sa napulo ka sugo mao na gyud na ang adlaw igpapahulay mga higala dili ug dili na gyud na mausab. Gani ato pagyundungagan dinhi sa Salmo 89:34 ingon dinhi, dili ko pagalapason ang akong tugon ni pagailisdan ang butang nga migula sa akong mga ngabil. Klaro kayo mga higalag mga kaigsunan. Buti pasabot kanang Juan 5:18 dili man gud si Kristo ang nagsulti ana nga siya ang naglapas sa adlaw nga igpapahulay. Kundili mga pangagpas lang na sa mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay tungod sa gihisgutan ni Kuya John kaganina nga dunay duha ka punto ngano nga ang mga Hudiyo nakasulti nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. Pero kung atong balikan ang mga bersikulo nga akong gigamit karon bago pa lang matud pa dinhi, nanumpa ako sa akong kaugalingon og nagpakanaog ako og matarong nga sugo nga dili ko nabakwion. Tiaw mo na mga higalag mga kaigsunan, mismo ang Dios nanumpa sa iyang kaugalingon og nagpakanaog og usa ka sugo nga dili nagyud niya pagabakwion. Sumala lang sa mabasa sa Biblia. Bag-o lang yun nako nga gibasa. Nganuman, kung atong tanawon ang Henesis 2:1 ngadto sa 3, dunay tulo ka butang nga gihimo ang Dios aning adlaw nga igpapahulay.
kumo naman kay ning mga bersikulo, pero amo lang ning balikan tungod kay gamit gyud kaayo ning nga bersikulo sa pagpamatuod nga wa gyud gilapas ni Kristo ang adlaw ipapahulay mga higalag mga kaigsuonan. Ingon ang Henesis 2:1 ngadto sa 3 unsay mabasa diha, ang adlaw nga ipapahulay gipanalanginan, gibalaan og gipahulayan sa Dios. Kining pagpanalangin sa Dios o pagbalaan sa adlaw ipapahulay mga higala, matud pa sa Numeros 23:20, ingon dire, ania karon ako nakadawat og sugo sa pagpanalangin, og siya nagpanalangin og ako dili makausab ni ana. Ang pagpanalangin sa Dios sa adlaw nga ikapito, adlaw nga balaan, usa ka pagpanalangin nga wala gyud tawo nga makausab ni ana. How come nga makaingon ang usa ka tawo nga gilapas ni Kristo ang adlaw ipapahulay, samantala ang Biblia nagdeklarar nga ang pagpanalangin sa Dios sa maong adlaw, adlaw ikapito, adlaw ipapahulay, usa ka panalangin nga dili gyud mausab, sumala sa gitudlo sa Biblia. Mao na higalag mga kaigsuonan, ato yung timan-an labi pa sa nagpadala ni ini nga pangutana nga ang pagpanalangin sa Dios sa adlaw ipapahulay dili ug dili mausab. Buti pasabot wala gyud na lapasan ni Kristo ang adlaw ipapahulay. Ang nakadaot man gud niining mga tawhana kay inigbasa nila og Biblia ilang putlon ang pagbasa. Wala pa gani tibuok pagbasa, wala pa gani mahuman ang tibuok nga sugilanon sa maong kapitulo og bersikulo, putlon dayon, mo-conclude dayon, ipamugos dayon, nga ngano maning mga sabadista nagbantay maghapon sa adlaw ipapahulay, nga mismo si Kristo gibungkag naman niya ang adlaw ipapahulay. Sayop na nga pagtuo higala og mga kaigsuonan. Kay ngano man, matod pa dinhi, siya nagpanalangin og kana nga panalangin wala gyud tawo nga makausab ni ana. Take note, ang adlaw igpapahulay gipanalanginan sa Dios og usa ka panalangin nga walay bisan si kinsa nga mga usab higala. Ato paging padayunan para nga makapadayon pod si Brad Isaw dinhi sa unang Kronikas 17:27 nagingon, og karon kini nakapahimuot kanimo sa pagpanalangin sa balay sa imong alagad, aron kini magapadayon sa walay katapusan sa atubangan mo. Tungod kay ikaw, o Dios, nagapanalangin o ginigipanalaginan sa walay katapusan. Pagkaninduta mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ato yung hinumduman nga si Kristo wa gyud na maglapas sa adlaw igpapahulay tungod kay si Kristo mismo nagpanalangin sa adlaw igpapahulay sa usa ka panalangin nga wala gyud makausab. Nganuman ang panalangin niini mga higala, usa ka panalangin sa walay katapusan, mauna nga wa gyud tawo nga yanong makaguba nining adlaw nga igpapahulay, wala gyud untay tawo nga moyama-yama nining adlaw nga igpapahulay. Mauna ang akong tambag nimo higala, magbasa gani ka og Biblia, tibok usa og basa. Ayha naka-conclude kung tinuod bagyod ang imong nabasa. Dili kay pagbasa nimo sa usa ka bersikulo, muhatag dayon kag kaugalingon nimo nga konklusyon nga si Kristo naglapas, pero wala ka kahibalo og unsay contextual study ana, unsay tinuod nga sugilanon sa usa ka kapitulo nganong nasulti na nga si Kristo naglapas. Ang nakadaot man gud kay mopuknit lang mo usa ka bersikulo unya hinuo ninyo nga rason nga wala na gyud ang adlaw nga igpapahulay. Siguro dili naman ka bata, mas makasabot man gyud ka kaysa gagmayng bata, sa di pa ko mo padayon dito sa unahan sa paghatag ni Isaw, naalang ko'y ibili nimo nga bersikulo higala. Ingon diri dinhi sa Job 5. Ang Job kapitulo 5 bersikulo 27 nagingon, ani akaron kana atong gisusi, busa mauman kana, patalinghugi kana ug kana tulo timbanga alang sa imong kaayuhan. Higala, pipila naman ka mga bersikulo o gani, pipila naman ka mga pipila naman ka mga hutong sa programa, unya kini nga mga pangutana, pipila naman ni ka mga panahon gibalik-balik og pangutana, unya ang tubag pod gibalik-balik na lang pod. Ako nasayod nga imo na gyud ning nasabtan. Ang ako ibili nimo kinahanglan nga kining mga butanga imong tulo timbangon alang sa imong kaayuhan. Ang Dios magapanalangin nimo unya sa pagpadayon ini akong ihatag ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Ralph. Salamat sab sa atong higala nga nagpadangat sa mga pangutana. Sa dili pa ta mahatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana mga kaigsunan nato sa nimbasahon ang mensahe nga napuno dinhiya sa ato nga live broadcast. Niya si
Brother Jimmy Montealto. Praise God mga igsoon, mayong gabi sa tanan. Niapod si Sister Gisli Alisoso. Shout out diay ko ni Bro Anidis, idol kita bro sa debate nimo ni Alima halos balik-balik ko nako ang debate ninyo, dili ko mapulan og lantaw. Lot Chavez pala. Niapod si Sister Plinos Jackbel or Jezebel. Haydong Ralph na di ay kadiha, nawahi ko pag-ingon ni Sir John nga naay bisita, ikaw di ay kumusta na lang Nanay Julita, salamat sa Ginoo. Niapod si Brother Roger Villafuente watching and listening here in Cox 7, Germany. Niapod si Brother Mike Lucina, mayong gabi mga brother watching from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes. Niapod si Sister Alma Mahait watching from Daha Diot San Isidro Leyte. Happy evening sa tanang naminaw sa pulong sa atong Ginoo. Good evening nila ni Brother Alexander Dihito Jr. o Bro Isaw. Mayong gabi isab ninyo din ha, ma'am. Niapod si Sister Gay Charis Lopez. Good evening sa tanan. So, mapa niya itong nakita nga napuno nga mensahe mga kaigsunan ya nga tutas paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana. So, mahitungod dining issue o pangutana nga sa Juan 5:18 mga kaigsunan nga mabasa nato dinha nga dunay pulong gisgutan nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. Common na kini sa ato nga program, pero mao lagi kay mao man jud ang prinsipyo nini atong programa nga kutos pangutana mo dangat dinha bisan balik-balik tubagon gyud na siya. So may tungod nining Juan 5:18 wa ni likay-likay sa inyong makaigalaan nga mga Seventh-day Adventist. Magkataon lang ang mudangat nga pangutana dinhi malahi ba? Pero ingon nga gilikay-likayan wala. Kay kung ato nang lantawon ug susiyon ng Juan 5:18, wa man na dinhaan naghatag gyud og 100% nga pagpamatuod nga si Kristo naglapas sa adlawng igpapahulay. Nga adlawng igpapahulay nga kana gyung naa sa napulo kasugo sa Dios. Mga kaigsunan nga kasugoan. Kundili kung imong tan-awon ang sentido mao kini. Diha sa Juan 5 mga kaigsunan og Juan 5 mga kaigsunan kung ato nang alantawon ang sulod din ha kung imo lantawon sa mayong balita Biblia gihatagan yun na og sulbad nga dili ang adlawng igpapahulay nga mao ang sugo sa Dios ang gilapas ni Kristo, kundili ang gilapas ni Kristo ang balaod sa mga Dios sulod sa adlawng igpapahulay. Mo nay klaro din ha. Ang nadakadako lang nga problema din niya, kay abi na may mabasa nga naghisgot nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay, moulbo dayon ang kaspa sa kadaghanan nga dili gustong mosunod o mosubay sa sugo sa Dios nga bantayan ang adlaw nga igpapahulay. Kay nga naman, mga kaigsunan, na may nabasa nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. Pero abi ba ninyo, dinha sa Juan 5:18, giklaro gina sa mayong balita Biblia nga ang gilapas ni Kristo ang balaod sulod sa adlaw nga igpapahulay. Kang kinsang balaod? Balaod sa mga Parisiyo ug skriba, mga kaigsunan, or sa mga Hudiyo. Unsa maning mga balaura? Mga balaod kana nga gidili o gibawal nila nga mga buhaton sulod sa adlawng igpapahulay. Mismo ang pagpangayo og masakiton ila kanang gibawal mga kaigsunan og mga kaiglaan. Mao na nga panahon din na sa 1:5:18 nga dunay giayo si Kristo nga usa ka taong paralitiko, gi-question nila ang tao nga giayo ni Kristo nga kanang imong gihimo bawal man na nining adlawng igpapahulay, supak man na sa atong kasuguan. Maingon dayon ang taong politiko nga kadto magyong taong nag-ayos ako nagsugo nga bitbiton kuning akong higdaanan. So kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan, makita niyo nga sa pag-angkon sa mga Hudiyo nga bawal sa atong kasuguan, bawal sa kasuguan sa atong kasuguan sa adlawng igpapahulay, naghatag kinig katin-awan nga ang gilapas ni Kristo balaod sa tao sulod sa adlawng igpapahulay ug dili ang balaod sa Dios. Kay kung imong lantawon ug susiyon ang gisgutan ni Kristo, Mateo kapitulo 5 bersikulo 17, mga kaigsunan ug makiglan, misulti si Kristo, ayaw kamo paghunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman nini.
sa pag-anhi ni Kristo sa kalibutan, wala siya moanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan ni sa mga sinulat sa mga propeta, kundi mianhi siya aron sa pagsunod og pagtuman, mga kaigsunan og mga kaiglan. Nganong gihimo man ni Kristo, mga kaigsunan, nga sa iyang pagpakatao, gihimo niya nga sundon og tumanon ang kasuguan sa Dios og ang mga sinulat sa mga propeta. Tungod sa rason, kung ato nga lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, mao kini ang hinungdan nganong gihimo na ni Kristo nga mga butang nga sa iyang pagpakatao nagpakita siya kanatong tanan o nga kini ang nagmasinlundon og nagmatinuanon siya sa kasuguan tungod nining mga butanga. Kung imong lantawon ang unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21, mao kini ang gisgutan. Kaysa maong paggawi gipanagtawag kamo, but pasabot sa maong binuhatan gipanagtawag kita. Unsang binuhatana? Maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyo og usa ka panag-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. Karon unsa maning mga binuhata nga gihimo ni Kristo nga gibilin sa matag usa kanato aron kita, mga kaigsunan, makahimo sa pagsunod sa iyang mga tunob. Ay aba siyempre, sa gibasa nato kaganiya, si Kristo nagpakatao dinhiya sa kalibutan aron sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Mao na hinungdan kung atong lantawon og basahon ang Lucas kapitulo 16, mga kaigsunan, kapitulo 4 bersikulo 16, ang atong makita, mga kaigsunan og makiglan, sa nabatasan ni Kristo sa matag adlawng igpapahulay, anaa siya sulod sa simbahan, mga kaigsunan og makiglaan. Kung atong tanawon, Luke chapter 4 verse 16 sa The Living Bible, ang gisgutan din niya nagingon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Ang gisgutan nagingon nga, mga kaigsunan og makiglaan, nga sa matag adlaw nga Sabado, si Kristo naa sulod sa sinagoga. Karang gisgutan din na nga he went as usual, but pasabot sa iyang naandan or nabatasan nga sa matag adlong Sabado naa siya sulod sa simbahan, mga kaigsunan og makiglan. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og makiglan, ang unod ni anang punto nga gisgutan nga si Kristo naa sulod sa simbahan, ang pasabot niini, ang uban ra ba maghuna-huna nga narasod simbahan, nagbasa wa magsimba, wa magdaig, pero kung ato nga lantawon niya aron makuha gid ninyo ang punto, mga kaigsunan og makiglan, kung unsay gihimo sa mga tao nga naa sulod sa simbahan panahon sa adlong igpapahulay. Kung atong basahon, mga kaigsunan, ang the Contemporary Bible, mga kaigsunan, Leviticus chapter 23 verse 3, ingon naning gisgutan, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Kinsay nagsulti nini? Ang Dios. Unsay gisulti sa Dios? Nagingon ang Dios, duna kamoy unom kadlaw sa pagbuhat sa tanan ninyong mga buluhaton. Apan ang ikapitong adlaw sa matag simana kinibalaan og alang kini kanako. Bisan asa man kamo nagapuyo, gikinahanglan kamo mo pahulay sa adlawng igpapalay og monganhi aron sa pagdaig kanako og kining balaura dili gayud mausab. Sa panahon sa adlong igpapahulay, mag-unsa ang tao, mga kaigsunan og makiglan, magpahulay og magdaig sa Dios. Ang gihimo ni Kristo sa pagsulod niya sa adlong igpapahulay, sa sinagoga sa adlong igpapahulay, kini nagpakita og timaan nga si Kristo, mga kaigsunan og makiglan, nagbilin og usa ka tunob alang sa tanang mga katawhan nga sa matag adlong igpapahulay, magbalaan, magpahulay, sulod sa simbahan aron sa pagdaig og pagsimba sa Dios, mga kaigsunan og makiglan. Kining mga butanga imong makita, mga higalag maigsoon, nagpamatuod nga ang kontrobersya, ang dako nga isyu dinha sa 15:18 nga paghuna-huna sa kadaghanan nga gisupak or gibungkag ni Kristo ang adlong igpapalay, usa kini kapag huna-huna nga wala masubay kung unsay tinuod nga gitudlo dinhaa sa Biblia.
Kaya ang gisulti ni Kristo, wala siya moanis kalibutan aron sa pagbungkag sa kasuguan, kundi mianhi siya aron sa pagtuman nini. Mao nang atong makita, si Kristo nagbantay og nagsunod sa adlaw nga igpapahulay. Mahal mga kaigsunan ug makiglan, salamat sa iyong pagpaminaw. Nga salamat sab sa atong igala nga nagpadangat sa mao nga pangutanan. Iya mensahe is Brother Dodong Paipatilo. Ang iyang mensahe, good evening mga igsoon. Watching from Taytay Rizal. Ni Apos Brother Evangelist Mike Rivera. Good evening mga brothers. Watching from Dumanhog. God bless sa tanang listeners. Ni Apos si Ma'am Annalyn Barnes watching from Ilutungan Island, Kawayan Masbati. Good eve po. Mayong gabi ninyo din ha, ma'am. O salamat sa inyong pagpaminaw. Well, wala nang tayo igo nga panahon. Sa dili pa yung pitapos itong programa, ni atong closing song, may man ang atong closing prayer. Nakagala magampo kita dalang panan og makagagahom nga Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan nga ang imong pulong ug ang kamatuoran nadunggan pa sa mga tawo niining takna. Tuguti o Dios nga sila imong tabangan nga mahangpan ug masabtan nila ang imong pulong buduol mo alagad sila diha ni magipangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mahigalas kahanginan Brother Isaw dito, usab kang Brother Libby Claves o Brother Rob Chavez, inyong ubos sa galag igsoon Brother John dito. Magayon sa inyong maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.